ever felt like you're standing at the edge of something new, pero unsure ka unsay sunod? Maybe bago ka nag-graduate, bagong trabaho, o bagong responsibilidad sa ministry. Excited ka, pero naapod ka hadlok. Ako mismo, na ay mga panahon nga ingon ana, when God calls me to step into something greater, kasagara gyud nga una kong mabati, Lord, kaya ba nako ni? Unsaon nako pagdaog kung daghan kog kakulangan? And I think si Joshua felt the same. Kay for years, si Moses ang ilang leader. Ang tanan nga milagro, Red Sea, Manna, 10 Commandments, tanan nakit-an ni Joshua, pero dili siya ang bida. Ug karon, siya na ang mosunod kang Moses. Imagine the pressure, kita tanan, na apoy promised land nga giandam sa Ginoo. Our own calling, our purpose, our next season. Pero sama ni Joshua, usahay kita pud ma-paralyze sa kahadlok. Kahadlok nga basin mapakyas ta. Kahadlok nga basin walay mo suporta. Kahadlok nga basin dili nato kaya. Ang uban, gusto na unta mo lihok pero sigig hunahuna, unsaon man kung ma-fail ko. Yet, ang Ginoo nag-ingon, it's time to step forward. Sa Joshua 1:19, giistoryahan sa Ginoo si Joshua human mamatay si Moses. Ang unang pulong sa Ginoo mao gyud ang usa ka affirmation. Moses, my servant, is dead. Now therefore arise. Go over this Jordan, you and all this people, into the land that I am giving to them. In other words, Joshua, tapos na ang kahapon, pero padayon ang akong plano. Ug gisundan kini sa usa ka saad, as I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. That's the heart of this chapter. Dili ang abilidad ni Joshua ang sukdanan, kundi ang presensya sa Ginoo. Ug tulo ka beses, gisulti ni Lord, be strong and courageous. Joshua 1:6, 7:9. Pero tanawa dili lang ordinaryong be strong. Kung atong tanawon sa Hebrew, ang strong, hazak, means to take hold firmly, ug ang courageous, amatz, means to stand firm even under pressure. So in short, Joshua, hold on tightly to me even when it's hard. Ug giingnan pa siya, do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night. Kay ang kusog og kadasig, diligikan sa kaugalingon, kundi gikan sa pulong sa Ginoo. Karong panahon na, basin ikaw pud parehas ni Joshua, na ay bago nga gisugo sa imo si Lord. Siguro ministry, career, relationship o personal growth. Pero nagduha-duha ka. Ayaw kalimte. Ang saad sa Ginoo kang Joshua, maupod ang saad sa imo. I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Kung ang Ginoo kuyog nimo, bisan unsa pang imong giatubang, dili ka mag-inusara. So kung naa kay desisyon nga lisod, ayaw kalimot sa duha ka pamaagi. 1. Hold on to His word, because that's your anchor. 2. Step forward in faith, bisan gamay lang nga tikang, basta padulong sa Ginoo. Kay usahay, dili nimo makita ang tibuok mapa. Pero kung maglakaw ka uban sa Ginoo, ang kada lakang magdanag. So let's journey like Joshua. Let's be the kind of people nga bisan pa man sa kahadlok ug kakulangon, mag-ingon ta, Lord, I will arise and go where you lead me. Kayang tinuod nga kusog diligikan sa atong kaugalingon, kundi gikan sa Ginoo nga nag-ingon. Be strong and courageous, for the Lord your God will be with you wherever you go. Joshua 1:9. Closing prayer. Lord, salamat sa imong pulong nga nagdasig namo. Kung kami makasinati og kahadlok, tabangi kami nga makakita nga ikaw na kanunay. Hatagi kami og kusog og kadasig aron motuman sa imong tawag ug magpabilin nga matinumanon hangtod sa katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.